sa sige na akong pamalandong aning kinabuhi sa pagkapari, dunay duha ka main functions ang pari nga maoy common natong tanan. Kung ato ning buhaton, maliwat gitang Kristo nya unsa man ning mga funksiona, unsa man ning mga katungdanana, mao ang pag-ampo o pag-antos. Ampo o antos. Kinsa ninyo ang nakatuman ani? Taas ang kamot. Ay mo paglingi sa inyong tupad, mga maritis man mo. Taas lang. So, naay mga tulo ka buok, upat. So, ang kasagaran, wa katuman. Ampo o antos. Muna si Jesus, isip atong Pangulong Pari, High Priest, nagampo o nagantos. Unsa maning pag-ampo? Daghan sad nato nga ang ampo kutob ra gyud sa pagpangayo, sigig pangayo. Bitay mo anhi dinhi, bisag hapit na mo 90 ang edad, mangayo lang yapon pader, bendisyoni ko nga blessingi ko pader kay haron mawa ning akong panakits tuhod. Ako hapit na ka mo 90, ako gani nga padoong pa mo sa 60, sakit na maganin tuhod. Kanabang sige ra kitag pangayo. Bisag nag stage 4 cancer na, Ginoo ayuha in taon ko. Ngayo lang yapon. Ang pag-ampo gipakita ni Kristo dinhi o gipakita sad sa unang pagbasa kinabuhi ni Abraham. Mao di ay ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Muampo ganita, pasabot mutuman sa sugo sa Ginoo. Mao bitaw nga ang gitudlo ni Kristo natong pag-ampo kanang amahan namo, gauna gid diha ang pag-ingon, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Muna mo simba mo ron dinhi, ako nagmisa ko, ampo man gitawag manig the highest form of prayer ang misa. Pero kung niata dinhi aron lang pagpangayo, dili na mo epekto, kay dili na siya pag-ampo. Ang tinuod nga pag-ampo, ang pagsugot. Ingkadi na lang dita mangayo pader, mangayo lagi, pero muinding yun sa pagsugot. Muna si Kristo nangayo man siya, ingon siya, amahan ko, kung mahimo kuhaaning kupa sa pag-antos diri kanako. Ang iyabang kamatayon sa cross na gimugna ni Judas sa pagbudhi ni Judas, nihangyo siya na, ingon siya, kuhaak kining kupa gikan kanako, pero iyang gisumpayan, apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kundili ang imo. Pareha siguro nagmaingon ka, Ginoo, papasara ko sa board exam, apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kung dili ang imo. O di ba? Ginoo, makauyab unta ko, kay 35 na akong edad, wa pa ko kauyab, gusto jud ko magminyo. Sa na pagampo, apan dili ang akong pagbuot mo'y matuman kung dili ang imo. Pagkaugma na dayon ang uyab ni mong siga kay mata, kay kusog kayong musuyop. Ang sama dayo imong isulti, Ginoo, mauna ba kini? Matuman ang imong pagbuot. Nadi naminyo dayon mo, siga kay mata, manuyupay kayo, sigihan na kag kulata, unsa may mo iampos Ginoo? Moingon na sagad, Ginoo, mausab unta in taon ni siya. Ayaw. Ingna, Ginoo, makatuman unta ko sa imong kabubuton, kay bunga ba ni sa akong gipangayo nga makauyab og maminyo ko. Makatuman unta ko sa imong kabubuton, bisan pag nangahiwi na ning akong naong sa kulata, aning adik kong bana. Ana, mao na ikalipay sa Ginoo. Nya, unsa man inyo nang buhaton? Ana,
Ginoo, makatrabaho unta ko. Nadawat nagtrabaho, porting gamayag sweldo, porti pang istriktuhas amo. Pakauwawan pa ka. Ang sa may imong iyampo, may nga Ginoo in town, muhunong na unta ni sila daog-daog nako. Inkrisan unta ko sa sweldo. Ayaw. Ing na Ginoo, makadawat unta ko o makapadayon sa pagtrabaho bisan pag gamay ang sweldo nya daog-daogon pagyugog maayo. Kana matuman ang imong pagbuot kay nangayo biya gyud kog trabaho, imo biya ning hinatag ning trabahoa. Nindot no. Plus karon magantos ko sa pagkapari kay minus kayo ang halin sa slat. Ginoo, di ko maingon mahurot unta day ni kahalin ang slat. Ako na nang gusto. Pero may biya sa donta. So ang ako lang ingon, Ginoo, makapadayon ta kog baligyag slat, bahala na lag jutay pa ang mupalit. Nya kamo unsam sa inyong iampo pagsimba ninyo. Ginoo, madasig ta kog palit og slat, mataghigayon nga maminaw ko aning misa ni Father Siano. Di ba dito no? Mahibong lang kay kaugma. Uy, mupalit naman kag slat. Nya pag pangutana nimo sa imong bana, napakay kwarta diha dong, wa na palit unta kog slat da. So, kanindot ana, ako ning ibaligya ako mga hiniktan. Pila man ka hiniktan akong ibaligya para makapalit kag slat. Ing kahala, milagro. Pinangga kini niya iyang hiniktan. Unya karon ipabaligya naman. Tungod ito sa imong gugma sa pagpalit og slat. Iya ding ibaligya iyang hiniktan. Halin og 20,000. Palit din kag slat nga mga balik 15,000 imong paliton. 30 ka slots niya ang 5,000 palit ni mong bugas tos inyo saksako palitan pa ni mo ginagmayng mga dilata di na mo mapas mo usara kahiniktan niya imo din sigyag gaos-gaos imong bana sus karon pa jud ko naka-amgo nga kinideng imong paghimo ani mga hiniktan makasulbad sa atong problema niya makapaduol pagid nato sa Ginoo. Ingon din na imong bana ako na good ni na iksunod adlaw pildi na sad sa tari. Ikaw pildi lagi ka sa tari urot sa kwarta siya sagdi lang day ana damata ng pildi di ba magkasinabot na mo unsa may bunga sa pagampo. Ang gahom batok sa yawa, makawagtang og sala ang pagampo. Matod pa ni Kristo, pagampo kamo aron dili mo daugon sa dautan. Mo yang gisulti dire, wa mo naminaw. Diray, niingon siya, pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, luya ang lawas. Ayaw pagsalig sa lawas, kaning panginahanglan sa tong lawas, kay di ni ka maong muampo, sige ranig pangayo. Nya anha man ta madaog sa panulay kana magsigitag pangayo. Ihatag si Abraham sa iyang pagampo, nakabati siya sa Ginoo nga niingon, ihawa ang imong anak og ihatag nga rinako. Isip sinunog iyang gibuhat nya sa dihang iyan ang tang dunggabon iyang anak wa madayon kay gibadlong sa Ginoo ako ra kang giswayan. Si Jesus gipangayo usad sa iyang amahan aron maluwas ang katawhan pagpabitay sa krus o pagpakamatay. Nihangyo gamay si Kristo pero sa ikaduha niyang ampo nakita niya sa iyang pagampo nga ang kabubuton sa amahan ipabitay gid siya sa cross. Munang siyang ikaduhang ampo ningon siya, amahan ko kud imo gayong ipainom kanako kining kupa sa pagantos matuman ang imong pagbuot. Hastang nindota no. Karon daghan kay nga divorce, daghang na nagbuwag hasta sa akong mga kaliwat na ay na nagbuwag
Hastas kaugalingon akong pamilya mismo na ay na nagbuwag sa ilang panagtiayon. Di na madagtambag. Pero moingon ko nila, bulahan yun mo ug moantos mo. Mo nang ang pag-antos mo'y ikaduhang trabahos pare. Ampo niya antos. Kining pag-antos, makapasantos yun eh. Ang pag-antos, makahatag yun na siya og kaluwasan. Muna, kining atong sa ulog nga Eucharistia, pag-antos ni sa Ginoo nga nakaluwas nato. Salamat sad kay daghan ang niantos. Kanang paghigugma sa atong isig ka makasasala, antos ang gikinahanglan. Kanang imong tupad, makasasala na, dili. Kasasala no? Klaro anang naong ana. Sige ko no, ingna ko no. Ingna na imong tupad, ingna sugod karon antoson ti ka. Sige, ingna. Makaingon ba ka? Antosonon kay nang makasasala. Muna si Kristo nakakita siya, siya imo gining ipadayon, amahan, ako ning antoson. Ngano man, kay ang makasasala kung imong luwason, mo antos gyud ka. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Karon kining atong pag-anhi, kamusang naminaw diha sa online, nato nga misa, mausad ni ang isultis inyong kaugalingon og ngadtos Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Magampo ta, magvigil ta, aron dunay kausaban kining namuranag na nagusbat nato nakahimtang sa kalibutan. Dili lang igo kining mga gubat ni kining mga kalamidad, mga bagyo, linog, lunok. Grabe kaayo ang gibuhat sa yawa. Nya sige lang yapon tag kwarta, dili makasulbad ang kwarta sa gubat, dili makasulbad ang kwarta niining mga lunop, linog, kining mga makras, malunod, makras ang eroplano, malunod ang mga barko, dili ni makasulbad og kwarta. Ang makasulbad mao ang gahom sa Ginoo nga molihok, matag higayon nga kita mo ampo ug mo antos sinunod ang panig-ingnan sa atong Pangulong Pari nga mao si Jesu Kristo. Manindog ta mga pari,